Tay, kanina na mo ta sa lakaw diri. Gutom naman kayo. Gutom bitaw. Ako nabawaan nga pista ron sa barangay Kugon. Misti ta. Ta, niya. Kaya na natin kailan to. Mawapit kayo eh. Tong saon na. Ay, ani na lang. Ako nabawaan nga kasimangin nato imong nga agaw na to tong atuan na to. Sige. Ay gagaw ba nga ayugaan agaw na ba si kandiya naon na to ang takonta gutom man kayo eh. Nainit mo kagado. Lagi. Tayo kita tagbayan ni nga. Okay kayo. Okay ra ba nga kuan? Kanang nilitsun ba? Oo. Lamig ko. Na. Hindi kaon. Kaon ni tali. Kaon na to. Kung gutom ba? Bukan tas ini kayo eh. Lamig, painom tag-beer. Bitaw ka diba? Gutom na ko. Ini kini mga bata. Anak tahan sige. Ano sali? Ano? Dong, harapit na yung atas ay dong. Ito yan. Nakiyabaw ba ito yan? Ato? Sige. Meron. Kaon na eh. Ay, kani. Ano ba? Ito bro. Mga karne dito. Berbala. Kamu sabay mo sa kuha. Hindi rin kami yung agaw. Ano sa agaw. Kami bisa ito yung agaw. Sabay mo sa kuha. Ayo. Oy, manang sama ya Ato, ngayon boss, kanang kasi ko andre kanang agaw Erlon. Agaw Erlon? Kasi Wa mo ho. Paila anak. basi gina speakers bay. Basta na sa Pikas Bay. Kini ingon magutom nga ninyo to diri nga. Diri ang bay no. Ino to mga bay na o. Ay, pista ba ko nanto? O ga agaw basi ano na dito Basta na dito. Ako bitaw to si kuan nang Yaga bitaw ka prinsilyo na, o. Prinsilyo ba nang Pensilyo? nang kuan. Pensilyo? Oh, sinsilyo. Di Pensilyo? Prinsilyo ka to itong ang lula nimo. Isugpos ang lula. Oh, ningon mo gutom nga na to diri lang ba. Mo ninyong bay do nga mo ni. Tangin. Ay kuan ay. Mura man. Dila, mura man. Mamistahay na sila. May sahay na ba? Mamistahay nila. Sabi mayo ano. Ato na ni. Kano na kay sa sahay mo dinalata kay. Ay, mamistahay man mo naon dong. Ari lang tani so dong, mamistahay tani. Bitaw go. Bitaw go. Salamat kay go. Kasi kinamo go. Salamat kay go. Salamat kay go. No more shake hand na kay basig. Alam mo. Ay, sorry go. Sorry go. Alam mo 2020. Naligo lagi mo dong. Gay gahapon mo naligo. Ah, pasudlo na lang. Kani Ano na mo dong? naligo. Ato pa sa ko naligo. Sa lang dong. Kasi Sod lang mo ani dong. Salamat kayo. Salamat kay go. ini sudah. Watuwa sa kagamay ha. A few moments later. Unsa man ni pre? O ano yan ang dinuduan eh. Pero wa pa ni mahuban. Dinuguan ha magduguan eh. Apa ato? Di asin pa. Ay pauna lang to nila. Aw, ayaw. Imo to ipauna nila nga. Atong tarungon ni luto. Kay hindi man pud sila atong bisita pero duda jud ato pre murag. Unsa man pre sila? dila. Dili ni siya dila. O ani kanang laman loob ni. Ang loob. Oh. Na kani kasing-kasing ni. Kani Unsa man ug naman lok pa ni siya pre. Unsa man kasing-kasing nga pre, kasing-kasing nga broken hearted pre. Oh, ako ni giwa kay buwad man sila. Giwa na ho. Ya kani o ani sila. Ug naman lok pa ni batik to ni. Ah. Oh. So, Batik to ni sila. apit na baluto pre kay bisig panggutom to mga bisita to pre. Aw. Pero kay ba pud pre kay siyempre init kayo ba? Aw, mao jud init sa yung panahon na pre. Inita yun. Kasi man sa lang. By Erlon po lang di. Di lagi pre kana nga na. Kato, nga na. Discarded to nila pre kay. Starting lagi to nila lagi ba? May ba di tayo minog radyo. Lagi no. Murag Discarded. tama all sila. Pero Pero sandi lang. okay lang, Pista man lord. Sandi lang. 1 hour later. kung bati na Sharo pa. Batay at unsa man ato na aho na silang crowdon. Tawag na to kay. Eh, kanon na mga Kasi napagmuhan pagbuto to. ko sila ba? Eh, anya biya to lang kasagutan para lang mga wan. Lagi okay na isa. Okay lang nila. Oh, kapag yun. Sabaw. Sabaw. Oh. Sa may yan ane. Bot sa langaw. So nga na pre. Doan. Adobong patlay. Kana. At kane, sinugba ni. Sharo busog lagi to. Busog na nahila eh. Na, crowdon na laho. Tawag ka. Bye. Ay go. Ay, sige, daw na lang. Sige salamat kay Oh, go. na. Ano na to, mga na pare. salamat. Eh, mura din pang gutom na gutom. Salamat kay go kanina sa big gutom. Na, awa na yung nauna na eh. Mga uban.
Sana gusto ba? Abay na mo. Abay na mo. Ano yung pakanonin mo? Oh, salamat. Ay na boss, pasalamat. Ano mo lang ay? Op. Taysa. Ini nga tuwahag. Ginagmay na eh. Pero Musa ka tayo eh. ako sa boat ba, ginagmay na to. Gawang ginagawa ko bisita. Problema na. Problema go. Okay ya. Magana lang mo kay gutom ba? Doon isang plato. Ay mga bata mo daw. Sura nyo, kaya mo gilato mga baik. Hindi na ako lakaw ni yung tagpumistahan dia. Yung sa mga bag. Katuod din ba eh. Pasimot, magumit ka ng humot tayo. Pagod, hinagbagon. Oo, kasugban eh. Ika na ito, ganina. Humot kayo ba? Mga ano sumiri kayo na sure din na may kaon dun. Sige, pamusog mo kay Pista ron. Ay, timing mo kay wakay may bisita ron ba? Maamat ka doon, maamat daw. Si Agaw ta? Gagawin ba? Gagawin. Agaw na ron, wala Pista. Gagawin talong doon. Gagawin talong. Tingsugot na naman na. A few moments later. Usog ka no? Sakto din kamay hudutan bang wani. Alam ni ani. Pailis. Ako yun na. Mayo. Ano sila? Gaw! Ay, naon dami kuan mo lang, namin isra gaw ba? Busog na mo? Busog mo? Oh, busog kayo, salamat kay ikaw. Okay kaya, kaya nabusog mo. Di mo matatag, busog ko. Busog po ka gaw. Kaya busog ka. Pariyata. Nakakainis ikaw? Pailes! Oh. Gipakaon gini mo ron mabusog mo sa inyong ileson. Iba ko nga layo to inyo ha. Muna gipakaon mo. Gibusog mo na ako. So ayun pangay pailes. Alam mo kayo na tailes ka ba? Alas kay lakaw ba ano? Mas Ngayon kay di mo lakaw. ngayon mo pailes gan. Dumer to. Kabay na. 12 seconds later. Ngayon kuno sila pailes. Yes. Talaga na class na. Ano? Batoy lang yun yan? Tao siguro ba? Parme man eh. Ngayon man sila pailes. Sama na. Nakay pailes na. Lah. Wa na urot naman pre. Ano mga Ato, waisan. wa na din suon ni pre. Waisan. Wa na doon. Urot na doon pre. Kasama yung hihatan nila ha? Ay kay bawon ako pre. Kasama. Na pailes ani dali. Kasama yung buhos ka sabot anak pre. Napahiles. Wa baya gini kwarta. Wa man gyud siya mahipos kasi gyud ni sagbutan ahon baso. Sa Nay dia. Ato ni pila. Pilis lagi lang ikaw. sama ang pagdom lang no. Wa man ni hipos ato ni paipos sila. Bugat-bugat ba yan? Hilis lagi na. Na ikaw. Nato ako to. Ay, ikaw. Nari pailis ikaw? Pahiles. Oh. Na ako'y ani do. Ale mo re. Di gusto mo pahiles. Daw na eh. Son na mo. Busog ano? Salamat kayo. Ipusa din so re. Dadaan to. Ha? Ipusa din so re. Dadaan to. Ano nahilis inyong ipagkaon. Bugat man ikaw. Kung ang padaan, anak! Daon na nilas bata! Dadaan na to! Bilis sa inyo mga! Di pagkaon na na! Sakto ka kay bugat-bugat yun, ngaya mong pahilis, so, pwede hilisa, ginang bugat mo. Bugat din yung lista tao. Yan ni din ang amistad eh. Ano? Tatro! Hakuta eh! Hakuton ko! Hindi ka man magpahilis! Ano yung tapo na ako? Bata ka naman! Pero si bugat na busog man mo. Bugat. Ay! Pagkinay na. Ay! Ay! Pagdali ba? Ilayin ninyo na kay tayo sa banana mo pa na ito kasi Ay! Ate! Sunod daw! Tapos ikaw! Kita ang hawak eh! Nahilis dito ako. Anak, ano eh? Yan eh. Dewan to na kayo! Tayo mo na. Di ka kadana ho. Bahala mo. Hindi bahala to. Hilis na ka to ha.
hilis na, hilis. Ilis na. Ay, pa isa. Ay, lahat na eh. Masugan mo ito kay busog. Ay, apa, gamay. Go! Hilis na go. Okay na kayo, go. Ilis na doon. Ya. Ata po itong hindi pabuhat mo. Ano, ito kahilis nyo dahil dahil. Oh, mo to pahilis dire. Mo ito kausol mo. Pahilis dire. Yawa, itong ilis na ni Day. Ito, mista din eh. Ulit lang tayo. Hindi. Balik mo niya kay Napay panihapon. Oh. Panyapon Day. Ay, kaya niya. Pero basig na, taros para saan eh. Sige, paano sa nilang bahay siguro ito. Sao na ito, ha? Pabugaan mo sa sulo ni. Pabugaan mo sa sulo ni. Sige, go mo. Salamat to kayo ninyo, ha? Mabalik Oh, basta Salamat to kayo ninyo, go. Balik lang yun mo kay. Balik sa mo. Maganda may panihapon ba ninyo? Dami panihapon. Sige, sige. Salamat. Sorry sa midri, go. Oh. Tanapang ang midri ba sa mga kalingawan sa inyong pista, diri ba? Ah, so Ay, salamat. Salamat ka go. Sa balik mo ha? Oh. Napay pahilis na rin. Ang na. Ilis na ka. Unya na. Pahilis na. Oh, hilis na. Ilis na. Napay panihapon niya ha? Yan, ay pahilis po. Okay. Okay. Okay ka. Lamig kayo no? Lamig kayo.